Naikiingon nga, higugmaa ang imong kaaway. Kaaway. Higugma ang imong kaaway. Kung mahitabo na nimo sa pisikal na sitwasyon, kung labayan ka o pukoon ka og bato, o may ibayos, paan? Isuyod sa garapon. Baslan og pan, pero isuyod sa garapon. Kay nomdom ko kol, katabitang, kol, mura man tong may, katabitang sa ato diocese, di ba naamay mga pare nga, kanang tawgon bitaw og, dili man, usahay man ko na itong interpretasyon, basta kini nga pare, tawagon na nga ni, nga naimasakiton, kanabitang muhanap na og, kanang, ano ba na, kanang, hinulsol bitaw ka na, tapos kalawat, atong tawagan ng pariya, maniwasay. Di ba? Dili. Karon kay naa sa hospital, medyo muraog, tinga na, murag delikado na, nagtawag sila og pare. Ang pamilya, naghanap og pare. Karon ang pare, nakakita ang mga pamilya, nakabagat og pare, niadto sa hospital. O karon. Karon mo niyang nahitabo. Dagan ang pare, sulod ang pare sa hospital, dito ni sulod sa kwarto. Mauni ang nahitabo. Kol, bira. O may nahitabo. Andito sa pare na. Tatuntag santalanahan. Santalanahan. O may nahitabo. Karon ang pasyente wa na makatingog. Di na makatingog. Kung sa may buhaton sa pasyente, kaya di naman makatingog. Gisuwat. Kaya ingon man ang pasyente nga, dali po ng iban, ang iyang kakuban na nagbantay, kuha og papel og ballpen, kaya di naman sulti. Kol. Pag human suyat, kol, naunuman. Tikuka. Patay. Igo ragyod makasulat. Pag-abot ni ulian pare, pag-abot sa kumbinto, sa ija kwarto, gibasaan suyat sa pasinti. O may ingon, kol. Padre, ayaw tumbi ang hose sa oxygen. Mauna ni karon na hitabo. Maotay hinungdan sa Naglisod ang kamatayon. ginawa ang pasyente, kay pag-abot sa pare, natumban ang hose sa oxygen. Maoy gikamatya. Maoy gikamatyan. Mauna to. Kinimitang gusto tag kabag-uhan sa katilingban, usahay magsugod ni diha sa atong pamilya. Mons. Mayong adlaw, Mons. Gusto ta. So, unsay gusto na itong mahitabo, unsay gusto na itong picture sa katilingban, kinahanglan magsugod ni sa aman. Sa pamilya. Usahay mo sukwahi raman ni. One time, usa ka tatay, kay nagtanaw naman si Jang, ang ijang bata mo iskwila na, may pangadyoon sa bata kung mo iskwila na. Bayon. Karon kay paghikap sa tatay, may kwarta, ani dyan nakita, ATM man card. Lakaw si Ja. Lakaw ni Ja, pag-abot sa ATM, wayay mo function. Dili mo function, offline. So naguna siya, problema na ini karon. So ni Ja karon plano, nguli ra kan mangutang sa ila silingan, karon kay pagtan-aw ni Ja, na magadi ija kwarta. Unsa ko man ni pag-uli. Na-ampliti sa tricycle, jis. Ampliti sa tricycle, jis. Sige ni Ja hikap-hikap sa ija bulsa, nakita ni Ja nakabagat si Ja og 5 pesos nga tibuok. Sakto ang ijang pamliti, dili. So naniguro ra kan si Ja, sakay lamang siya sa tricycle. Pagsakay ni Ja sa tricycle, sige diyo na una, pwede ra siguro mangutang ko og 5 kay jis ra ba ampliti. Pagtanaw-tanaw ni Ja sa driver, ori ana man. Libat may siya tanaw. Kuha ni siya 5, tanaw-tanaw siya skilid, tanaw-tanaw siya. Duha ka 5, pila man? 6. Di ba? Tanaw ni siya, kani, libre ko. Pagkawat sila kanto, dinhira bay. Dinhira ka sir, dinhira ko bay. Okay, salamat sir. Pagbasa, paghatag ni siya, niingon na siya ng driver. Sir, kulang sir.
Dili naman ang lawan ng pasahero. Nganong kulang man, pila may mong nadawat. Jis. O di sakto, Jis. Lawas ang driver. Duhaman sab mo. Mauna ni karon. Usahay ilad-ilad ta, maunay ratas ka galingon na to ini. Kaon lamang mo. Palihog tunlaan na ya, adisir mo katawa. Call? Omang call. Padayon call. Padayon. Hama si Brad Rubin. Pagligon. Hama si Brad Rubin. Hama si Brad Rubin. Kay si Brad Minhart, last Brad Minhart nga, bro, gusto ko bro ka ng pahuyas ba sa sadyaw ko, no? Okay. O, gihanap na ko si Brad Rubin. Paigo call. Sige. Naabay Doon mo. na tayo lagi mga kapi to adidto naapod tayo diri kapi. Ah? Unsa pa nay tawag anak kol ka ng naay Congress, naay mga delegates unya Mulakaw. Karon. Mulakaw. Oh, Mulakaw. Sa to pa, nautod, gibali. Ijang Oh. pagatin. Ah. So, cutting. Oh. Cutting Congress. cutting classes Cutting lamang. classes. Oh, Okay, cutting Congress class. man imo kiingon. Pero og kanang naa sa Congress Tapos, natulog unsa man itawag? buhi, patay-patay. Unsa na? Huh? Sleeping Congress. Oo. Bitaw naatay mga kapi, naatay tubig. Onya og mag-CR mo, mag-break sa ta, kadiyot, Oh. kay aron makapahimutang na mo. Mawala yung tading. Mabalik na punta sa... Itanaw lamang palihog, oh. Di ba, buwag maning CR diri, no? Na may he og she, female og Male. tibo ba, dili? Dili. Kay usahay na ba, kani bitag kay ihiyo na bitaw, kani kay ihiyo na, ng laki, pag pangihi na kay ihiyo na, di na mo tanaw kung he ba og she. Dito, ko sa ihi. Nakaya ba yung, kaya si John, bawal man siya ng ihi. Nainisuyod. Lawan ang, sa baji ba dyan na sudlan? Lawan ang baji na, Delikado. Sir, oh, Oh. isuyod mo sa laki. Adyo lamang ligaso. Sige, padayon. Oh, padadyo. Oh, lawan din na, Sir, Padayon. Basi maligaso. Klaro ha. Sir, sa baji man nila CR, o man ini manggaw. Aha. Nalagunit naman siya. Lisudpod. Nandiyan na, ay na, basta kini ako gigunitan, panbaji ini. Okay ra. Ama ba? Okay ra, cool. Okay ra. Oh. Cool. Katawa mga igsoon. Naabay mga underage din eh. Naabay mga underage. Wala. Pulos naman, 18 above, di ba? Pwede na eh. Pero adyaw sa lamang ni Joe Carajaw, Imalisya. Istorya rin niya. Ito, pabuhi ba sa dugo? Klaro Okay ba? ha. Oh. Motoo ba mo na ang abilidad o ano may bisaya sa intelligence? Ha? Oh, motoo ba mo, labi na sa mga bana, nga ang kahibalo sa bata o sa atong mga anak, 80% ana naa sa inahan. Motoo mo? Oh, grabe sa mga gina. Ya, nagadyo, 20% na kadyo miyan eh. Motoo mo? Moto? Kol, motoo sila, Kol. Nagatuo sila. Nga 80% sa kahibalo sa bata, Sa inahan. sa inahan. Sugot ka, Kol. Ambot, kay wa man ko'y bata. Mauna ni, sayop mangkog pangutana. Sayop kag pangutana. By the way, mag-raffle ta karon na atay raffle draw. Ang premyo kanang aircon. Mapasaan na ninyo. Oh, Isa ka ba'y karyet ang makadaog? og mapasaan na ninyo Yo. kamo na'y bahala. Okay, mag-raffle ta og Oh. naay magbunot siguro ta no? O di ang premyo ni ini aircon. Dalhon sa Marawi. Sige. Unsa may gusto ni? Ang gusto ninyo nga premium refrigerator. Kinsa may modo, kinsa man, Kol, kinsa man nga linya o man nga ba'y karyet.
Ipahubot na lamang. Ipahubot, ipabungot? Oo. Ipahubot. Oh, huboton. Ang unang mananaog sa premyo nga motorsiklo. Zero down payment ka muna'y mag-monthly. Larga. Sila'y magkuot, Kol. Hinday. Sila'y magkuot ba? Dre, may premyo ni. Sila'y magkuot lagi. Aw, kamo ba siya? Oh, ihatag na para kuoton ka. Kote, Brad. Okay. Anay pa, ang premyo, siguruhon ta kay basi kami mag-monthly. Zero down payment. Zero down payment. Siya na'y paigo sa Aircon. monthly. Okay. Ang mananaog. Kabasa ka? Tabla. Ang apelido, Quits. Di bitaw, okay? Gikan sa... Gikan sa bilang-bilang. Ang nabulutan, mao si ECE. Oh. Arnita si Inano. Haman dapit. Hay man napit. Hay man. Ernita. Oh. Dawata kining tulo ka sako nga uling. Laong kay Ah, usa ka gantang ako ang ba siya? whistle bomb. Okay. Okay ba? Dari ato premyo. Si Ernita. from Okay. Sudlanan sa ano man ni? Mobunot na puta. Kinsa may atong pabunuton? Bonot, Brad. Okay. Klaro-klaro ini unom kabuok anako dire. Ang next nga premyo kamera. Kanang gikaptan niya nga kamera. Ang Adili. sunod nga nabunutan nga ngalan Okay. gikan sa lungsod sa sa Bunawan, Oh. Agusan Sur. Gikan sa San Benito. Ang Yes. iyang ngalan, hamay San Benito, bi? Hamay San Benito. Kinsa man si J.A. Si Jocelyn Antipal. Yes, jadora. Okay, sila ra ka Jod. Way bali may pag-asa pa kay ang atong grand prize. Gihagyo si Aircon. Father Glenn Donoso. Si Father Glenn. Glenn, ikaw mo hatag Father mo tonol kay naa para baybayro nun eh. O ang pare po'y magbutang sa ilaw Okay. o kuan. Gihagyo na to si Father Glenn. Additional. Murag ni gamay ra ba ni siya? Yes. Okay. Wala ba kayong mga kamay dyan? Okay. Oh. Sige, unya na kay ang atong grand prize. Kuan. Train. Kamu na'y maggujod sa inyo. Kamu na'y maggujod sa inyo munisipyo. Larga, ano man anta? Katong ganina nga first talk og ana na tanan. Ang tanan nga gipaambit ni Bishop Ronald Lunas gikan ganina og hangtod sunod ni ana nabutang kung nasulod ani nga nakaning ni ba? Di ba naanan sa inyong mga kit? Oh, di ba? Ihatag na sa mga by Paris. Okay? So ayaw kagool kay ihatag na i-reproduce na karon taud-taod basta karong tuiga niya ihatag na siya by Paris. Okay, Col? Wala to sa inyong kit, no? Ang naa sa inyong kit, Ang labakara, unsa man to, habol. Naa ba to? Naa sa inyong kit? Habol, labakara, Napkin. May napkin, Tol. wala. May napkin. Oh, wala. Napkin ba ka na? Napkin pa pang. papanghang oh. na. Okay. Okay. Hama si Brad Rubin. Brad Robin. Ha? Bro, pwede to bro. Isalida na to dire. Katong anak-anak. Pwede? Katong anak-anak na ba?
exercise ata aron mabuhi ang tanang mga kon. Kay ganiha, O, to na. Okay na, Kol. To na, Kol. whoops. Okay. Tindog tang tanan. Tindog tanan! Okay, tindog. Okay. Ibalik tanay. Ibalik ko no pagkunod. Sige, laro na. Anay pa, bagang pas-pas man. Okay, mga kaigsunan, ang pagdaig, ang kadasig na pagsayaw, hatod ka nato sa maayong katilingbanong pag-alagad, gikan sa Diocese of Surigao. Palakpak sa tanan! Yes. By the way, no, we would like to acknowledge the arrival and the presence of observers. No, gawas sa official nga delegates gikan sa San Isidro Labrador sa Malimono, nagipanguluhan ni Father James Ocab. Atong i-acknowledge, i-recognize ang 40 ka mga observers nga niya uban kanato. Atong palapakan sila. Palihog tindog bi ang mga observers gikan sa Malimono. parokya sa San Isidro Labrador, Malimono, Surigao del Norte. Del Norte. Salamat Karajaw. Atong takna, palihog lang kung kadtong na mga personal na mga pwede na mo hinay-hinay, pero palihog di magdubli. Hulato na to mo gawas ang isa. Kaya base magdubli mo magtalikod. Mga basura na to, palihog, ato lang ipundo kay para maplastar na to tanan. Karon kay natapos naman ang atong pag-exercise. Mangisnak na po tagbalik. Mangislang sa punta. Ha? Okay. Kay murag nahilis naman ang... Mic check. Naa? Manganta na pod. Okay. Okay ka pa igo, Kol. Sige. Bira, Kol. Umayato kantahon. It me games. Ha? It me games. Uno? It me games. Higan na gitol sa gamay nga diwin. Ganara. Oh. Sige. Natay kanta. Okay na ka mo? Manganta ta? Tapos naman tamanayaw. Okay na? Manganta na po ta. Maradyaw na buntag katawhan sa Dios. Ania nakita sa ikaduhang adlaw sa BSC Congress 2023. Og agig recap sa kagahapon sa may alauna ang takna ang registration og arrivals of delegates sa nagkadaiyang Vicariate ng Surigao. Og sa pagkaalas 5 sa hapon, mao ang opening mass nga gipanguluhan sa atong halangdon nga obispo si Antonieto Yet Cabahog Didi. Uban sa mga kaparian sa nagkadaiyang parokya. Og unod sa homilya sa atong mahal nga obispo, kining upat ka mga punto nga mao kining mosunod. Una, ang be a genuine Christian, mamahimo kitang tinuod nga mga Kristiyano. Ikaduha sa punto sa homilya sa atong mahal nga obispo kining to become family of families. Mahimo kitang pamilya sa daghang pamilya. Ikatulo, service and evangelization. Ang ikaupat, social transformation o kining kabaguhan nga giingon. Ug karong buntaga, Agosto 18, 2023, ato nang nabati ang unang bahin sa talk ni Most Reverend Ronald I. Lunas, DD, CBCP BSC Commission Chairman. Ug aduna usay dako nga partisipasyon ng atong mga delegates taod-taod alang sa pagpalapad o pagpaambit sa ilang nasabtan pinaagi sa sharing. So, katawhan sa Dios sa pagkakaron mao lang usa to, mayong buntag ug daghang salamat. God bless. Good children. Clap them so. Only 1, 2, 3. Clean little hands are good to see. Okay? Kamurakan. I have
I have to have... Ito na! Oh. Clap them softly. Yes! Clean, clean little. An ijo. Sarumbanggi. Kakuha ka mo ka. Isang gabi, ratatatatat, maliwanag. Tratatatatatat. So, I have two hands. The left, ratatatatat, pie. So clean and bright. Clap them. Tudahi. Clean little hands are good to see. Okay. Kamu taga-taas, baliling. I have two hands, baliling. The left and the right. Hold them up high. So, Right. Ay na, magkuros ta. Sige. Larga. Kay, naoras sa time. dandansoy diri, dandansoy. Call, dandansoy, call. Dandansoy. Oh, dandansoy. I have two hands. Andali. Ajaw anay. I have two hands. I have two hands. Baliling. Ready? Larga. Ready? Get set. Go! I have two hands, baliling, the left and the right. Sige! Pie, so clean and bright. Ini na kuman. Larga! Last! Balik! I have... Uman yan na may tingog dito din eh. Husto. Sige. Oman. Call. Oman. Nanguta na sila, call, kung naaba kuno'y bayujisik. Kay naglabad na kuno siya. Naglabada nila oyo. Sige. Sige. Mo padayon kita sa ato Paglakaw. Paglawig. Paglakaw o O, paglawig. paglawig. Okay. Sige. Again, ato